Ikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Usa niya na kay gayon may daghang mga gobernador sa buhis ug mga makasasala nga miadto kang Hesus aron pagpamati kaniya. Unya mga Parisiyo ug ang mga magtutulod sa mga balaod nagbagulbol nga nagingon. Kining tawhana nagabiabi sa mga makasasala ug nakigsalo pagani kanila. Tungod niini misugilon kanila si Hesus ug usa ka sambingay. Si Hesus mipadayon sa pagingon. Dihay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Usa ka adlaw niya na ang manghod miingon sa amahan, "Tay, hatagin ako sa akong bahin sa katigayunan." Busa gibahin sa amahan ang katigayunan tali sa duha niya ka anak. Tapos sa pipila ka adlaw gibaligya sa manghod ang iyang bahin ug milangyaw siya sa layong dapit. Diin giusika niya ang iyang salapi sa mga kahilayan hangtod nga nahurot ang tanan. Unya, miabot ang usa ka dakong gutom niadtong dapita ug gihatod siya ngadto sa pagawala gayoy nahot. Busa mialagad siya sa mga lumulupyo niadtong dapita ug ipadala siya ngadto sa iyang uma aron pagatiman sa mga baboy. Tungod sa kagutom, buot unta sang mukaon sa bunga sa kahoy nga gilawog sa mga baboy apan walay mihatag kaniya. Sa katapusan, nakaamgo siya sa iyang dakong sayop ug miingon siya, "Nagsubra ang pagkaon sa tanang sinuhulan sa akong amahan. Apan ako aniya hapit na mamatay sa kagutom. Busa mupahawa ako nining dapita ug mupauli ngadto sa akong amahan ug sultihan ko siya. Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ako angayng tawgon nga imong anak. Isipan na lang ko nga usa ka sa imong mga sinuhulan." Busa milakaw siya ug mipauli ngadto sa iyang amahan. Apan layo pagani kaayo siya sa ilang balay, nakakita na ang iyang amahan kaniya. Naluoy siya sa iyang anak ug midagan pagtagbo kaniya. Ug unya migakos ug mihalok kaniya. Ang anak miingon sa amahan, "Tay, nakasala ko sa Dios ug kanimo. Dili na ako angayng tawgon nga imong anak." Apan ang amahan mitawag sa iyang mga sulugon, "Dali," miingon siya, "Dad-a ngari ang labing maanindot nga bisti ug isulob kaniya. Sulobi usab og singsing ang iyang tudlo ug sapatusi siya. Ug kuhaa ang linaming nga nating baka ug ihawa, kay magkumbira kita. Kay kining akong anak namatay na, apan karon nabuhi. Nawala siya, apan karon hikaplaga na." Busa gisugda nila ang kumbira. Niadtong higayuna dito sa uma ang anak nga magulang. Sa iya ng pagpauli ug sa diha nga duol na sa balay, nabati niya ang huni ug ang panagsayaw. Busa iyang gitawag ang usa sa mga sulugoon ug iyang gipangutana, "Nagunsa man kamo diha?" Mitubag ang sulugoon, "Ang imong manghod mipauli ug gipaihaw sa imong amahan ang linaming nga nating baka tungod kay nahiuli na nga maayog lawas ang imong igsuon." Nasubo pag-ayo ang magulang ug midumili sa pagsulod sa balay. Busa migula ang iyang amahan ug ialam-alaman siya aron musulod. Apan mitubag siya, "Tay, hunahuna aragod, sulod
Sa daghang mga tuig nagsilbi ako kanimo ingon sa usa ka ulipon, ug wala ako makasupag sa imong mga sugo bisan makausa. Apan unsa may imong gihatag kanako? Wala gayud. Bisag kanding na unta aron maglipay ako uban sa akong mga higala. Apan kanang imong anak nagusik-usik sa tanan mong kadagiunan uban sa mga daotang babay ug sa iyang paghiuli imo hinuong giahawan sa linaming nga nating baka. Ang amahan mitubag, dong, ikaw kanunay uban kanako ug imo ang tanan kung katigayunan. Apan kinahanglan gayud nga magkumbira ug maglipay kita kay imong igsuon namatay na ug karon nabuhi. Nawala siya ug karon hikaplagan na. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod sa makadali. Mayong hapon kanatong tanan. Ani na kita maigsuon sa ikaupat nga Domingo sa Kwaresma nga gitawag kini og Laetare Sunday. Laetare means rejoicing. Domingo sa kalipay, Domingo sa pagmaya, and that is why ang colors sa vestments karon sa simbahan o ang gisulob sa mga pari, color pink or rose. Paglipay, pagmaya, sa atong kahimtang karon, sa atong sitwasyon, angayan ba kitang malipay? Ambot kung kasunod mo kagahapon o kagabi nga balita, matod sa World Health Organization, doon na may bagong variant, ang Omicron. Di lata kumpiyansa. Ubos naman tas Pilipinas, mas ubos sa po na din mas ubos sa po ang ingon natong positivity rate. Pero ay lang kumpiyansa, kay malipay bataan na, nga na po'y bagong variant, nga niabot, gikan sa Omicron. Angayan ba kitang malipay, nga kadaghan kanatong mga igsuon, nga nangita pagtrabaho? Angayan ba kitang malipay, nga hangtod karon tungod sa gera sa Russia o Ukraine, nagkasaka na ang mga palaliton, mahal na kayong gasolina o kurudo. Mga igsoon ni Kristo, this is only all our physical happiness nga makita nato. Pero ang Domingo sa pagmaya, Laetare Sunday, mao kini ang pagpadayag sa Dios nga unta niining ikaupat nga Domingo sa Krisma nga haduol na kita nga musulod sa Semana Santa. Nga unta malipay na ang Ginoo o kita mismo malipay na ngat kita naghimo og mga buluhaton nining Kwaresma sa pagampo, pagpuasa, buhat sa kaluoy, panghimayad sa atong mga sala. Kay dili kalimot ikalalis ikaw o ako kitang tanan mga makasasala. Kung mo na migsuon kuno ni Kristo, malipay gyud ang kalangitan, malipay gyud ang Dios kung ang tao dunay pagbag-o. Sumalagod sa ikaduhang pagbasa nga inyong nabatian, pagkaanindot sa unang paragraph sa unang pagbasa, nga malipay gid ang Ginoo nga nagbag-o ang katawhan. Dunay usa ka parokya nga nagprogram ang pari, ang kura paruko og pagpangumpisal kay lagi Semana Santa. Siya ra usa pag abot-abot ng mga tao, buntag pa lang, purti ng punuan ang simbahan. Gabuswak ang mga tao, lingkod na si Padre, nangumpisal na siya. Pagkaudto, gaunan sa gamay, tanaw ni sa mga tao, murag wala man mabuhini. Pagkahapon,
snacks o gamay, inog tubig. Mura magyapon kadaghan sa mga tao nga nangumpisal. Naguol na ang pari kay Seraman usa. So iyang gihimo, kupot sa mikrofon o iyang giingnan. Kinsa din hininyo nga mga gagmay ragsala, venial sins, pamauli na mo sa inyo, gipasaylo na mo. O kinsa tong dunay mortal sins, diri maglinya. Unsay nahitabo? Na mauli ang tanan? Nganong na mauli man? Maski katong mortal sin naunta, ngano man? Kay maulaw o pakumpisal. Mga igsuon, pagkadako sa tuang ingon natong kaulaw, ug nagbaga lang ni atong naong sa kaulaw, sa sige tagbuhat ug dagkong sala. Wa tay kulukong pisal, sige patag pangalawat, punan pa sa maong sala. Pero our gospel reading for today, the parable of prodigal son, nagpahinumdum kanato kung unsa di ay kamanggiluyon ang Ginoo kanatong tanan. Kay ang Dios na higugma kanato, way pagpinig-pinig ang paghigugma sa Dios kanato, maski sa atong pagkadautan, sa atong pagkamakasasala. But mind you, ngunay nganong dunay pagpamumpisal, nganong dunay Semana Santa, kay matagkarunugon niya atong hinumduman, kuhaon betas Ginoo, mga matay betang tanan. Mabitaw kaampo taron dinhi nga kaluy-an ta sa Ginoo, panalanginan ta sa Ginoo, kay watak hibalo nga karong gabi mga matay na ta. Ang punto mga igsuon nga matagkarunugon niya, gitagaan kita o gipahinumduman kita sa Ginoo nga kita mangandam sa tong kaugalingon. And that is why ang sakramento des pagpamumpisal, dako kining gahom o dako kining kahulugan sa atong kinabuhi. But most of us take for granted for this sacrament of confession. Abi ninyo mga igsuon, mato ni Archbishop Sorocatis Biligas, confession is just like taking a bath. Sama ta kita naligo. Di ba? Matag-usag-usa nato. Maligo kita, kay healthy ta. Ang uban nato gani, di lang kausa, kaduha, katulo. Ang tudayin tulog, maligo, kay para priska, limpyo siya, kay hugaw siya. Mausab na sa atong kinabuhi, mga butang nga atong nabuhat nga mga sala, pagpamalikas, pagpamakak, pagkadaghanan, limbungan, mga kawatan sa gobyerno, daghan, mga igsoon, mga tulisan. Kining tanan, mo'y nakapahugaw nato. Nan, sa usa ka adlaw, pila kita kapamakak, pila kaya kita kapamalikas, kapila kaya ta magdaot sa ito si katao. Nakatali ba mo ana sa inyong mga sala? Kada adlaw? Kung talion ni mo na, siguro mga usagatos na kapin. Ang sala mo na'y makapahugaw nato, nan. Kung watay kulukong pisal, tistingi, ayaw kaligo o sa kabulan. Ayaw kaligo o sa katuig. Di ka maligo, tistingi kuno. Di ba? Maho-baho ka. Mausap na hitsura sa tong kalag, kung di ta mangumpisal, ang ato ang hitsura sa tong kalag, malnuris, guwapa ta, ambungan ta, nindot pa itong mga buhok, nindot itong mga kilay, daghay bang maburtsu-buritsi, nindot kayo, pero sa sulod ay nato, malnuris. Kaya nga naman, kay wa man tay pagligo sa atong hugaw nga kasalanan diha sa sakramento sa pagpagumpisal. So maigsuon, ako ning pahimugatan kini sakramento sa pagpagumpisal, kay you and I, kitang tanan, mga anak nga mausikon. We are the prodigal sons and daughters of God. Kita mausikon unta, sama sa prodigal son sa ato ang ebanghelyo karon. Hinaot unta, makakita kita, makapamalandong kita,
o makahinuklog kita sa atong pagkamakasasala. Muangkon kita unsa atong mga sala, then muduol kita sa kumpisalan aron maligo kita sa grasya sa Dios. Nga unta, dili kita maulaw sa pagsugid sa atong mga sala. Wa mangita maulaw og buhat sa sala at tubangan sa Ginoo diha paspari. Kaming mga pari do na mi seal of confession. Kung unsa inyong mga sala nga inyong gisugid, amo ra na. Di may makasugid ngadto sa kauban namong pari kay dako kaming tulubagon sa Ginoo ug sa simbahan. Ug mao na maigsuon, di kita maulaw kay ang kaulaw mauni ang magbabag kanato paglimpyo sa atong kinabuhi ug mao na way kabaguhan kung maulaw ta sa pagpangumpisal sa atong mga sala. Sumigsuon sa pagpadayon ni Santos nga misa, pangayon tang dugang grasya sa pagpaubos, sa pagkamahinulsulon sa atong kasing-kasing, nga sama sa prodigal son, kita pod mahimong mga anak mausikon nga unta sa hinahinay, mubalik kita sa Ginoo, mubalik og maningkamot sa pagpuyo sa tido na kinabuhi, ug puy ay pinaagi niya na atong puy-an ug hangpon ug agdawaton nato ang sakramento sa pagpangumpisal, sakramento sa pagligo ug sa paglimpyo sa atong kinabuhi sa mga sala nga atong nabuhat aron malipay ang Ginoo nga nagtan-aw sa ato nga kinabuhi. Amen.